Sa atong unang pagbasa, nindot kaayo ang mensahe. Matod pa ni Propeta Isaías, moabot ang adlaw diin ang katawhan moawit niining awita didto sa nasod sa Huda. Lig-on ang atong syudad. Lingi ay mong tupad, ingna lig-on ang inyong balay. Lig-on? Lig-on bago ng balay nga mga limpyo igagis baha dito sumulaw kabadyangan sa pananguban diha tamyaw nga ris taka ngadto sa kutkot nga ris dapit bulwang aun sa niya dapit diha kanang gimbal. Mga igsoon, pangutan-on sa nato atong kaugalingon, makaingon ba kitang mga Pilipinos lig-on ang atong nasod? Lig-on o huyang? May nahibaw mo. O nganong lig-on man, matod pa diri sa unang pagbasa, ang Dios mismo maoy nanalipod sa mga kuta niini. Ang Dios mismo. Ang Dios kay mao may pinakalig-on, mao may pinakagamhanan, mao may dili mausab-usab. Kung siya na gani mao'y manalipod, lig-on, pero kanarang imong tupad mao'y manalipod, huyang. Kanang imong bana mao'y manalipod sa inyong kaugalingon, ay sus, agian ra nagmubog short, wala na. kanang imong asawa mao nay manalipod sa inyo para lig-on inyong balay na sungugon na sa anak wa na pisti-pisti nang baba na igtaw-tawran huyang. Ang pari mo'y manalipod sa parokya so tiksan lanig mga kuwan na. Ang atong mayor may manalipod sa atong lungsod. So, gamay ra gayong pika na wa na. Samot na ng barangay kapitan na. Tagaan na diyan buntaog nga binandol wa na. Lusno na. Di ba? Atong gobernador mo'y manalipod sa atong probinsya. Ay na lang yun. Di gina magsilbi. Dali ra kay nang malusno. Labaw ng presidente mo'y manalipod sa atong nasod. Mao na kanindot unta kon ang manalipod sa atong nasod, sa atong katilingban, sa atong parokya, sa atong archdiocese, ang manalipod mao gyud ang Ginoo. Unsaon man pagsiguro nato nga ang Ginoo nay nanalipod sa atong katilingban o sa atong kinabuhi. Natod pa ni Kristo diri sa atong ebanghelyo, dili tanan ha nga nagsangpit nako Ginoo makasulod sa gingharian sa langit. Duha ka klase sa rally di ay ang nahitabo sa atong Pilipinas niining bag-ong mga adlaw, niaging mga adlaw or semana. Ang unang nagrally samto sila INC o uban pang mga grupo. Kadto sa kunong ikaduhang rally, lain sa kuno to og tumong lain sa tong grupuha nga gitawag to nila og mga taga simbahang Katoliko. Ang katong una dili to taga simbahang Katoliko. Hain kay malangit adtong grupuha. Ang unang nagrally or hain kaha ang mas duol sa Ginoo, ang unang nagrally o ang ikaduhang nagrally. Tubag. Ikaduha. Na-appeal ra ba ko sa ikaduha?
Na-starring ako nga, buguya, ganyan. Mao na, atong soyag susi, dili tanan nga nagsangpit kanako Ginoo, Ginoo, nagsulob aning mga biste nga pang Ginoo kuno, brunda-brunda, kawit ana mga rosaryuhan, magsapid na lang na dihang rosaryuhan, ang medalya milagrosa, skapularyo, maglibog na kagkinsay mas gamhanan ani nila. Napay medalya dire. Di pagi krus nga dako kayo, giana, ay rosaryuhan nga pink, may rosaryuhan nga blue, napay ito, mamutang og hayan, gasapid lang na diya. Dili di ay ang tanan nga nagsangpit Ginoo, Ginoo, makasulod sa gingharian sa langit. Unsa may sukdanan ni Kristo, matud pa niya, kun dili kadto lamang nagtuman sa kabubuton sa akong amahan nga atoa sa langit. Ang pagtuman di ay ngadtong unang nagrally o ikaduhang nagrally, kinsa ka nila ang tinuod yung nagtuman sa kabubuton sa atong amahan. Ngilingay mong tupad ing na ikaw nagtuman ka sa kabubuton sa Dios. Na kanang imong colors buhok nimo nagtuman ginas kabubuton sa Dios. Kanang imong kilay nakatuman na sa kabubuton sa Dios. Kanang color sa imong naong karon, kanang imong mga pilok diha nakatuman na sa kabubuton sa Dios. Kana rong imong relasyon sa imong kuyog sa balay, kanang imong gitawag og kunuhay asawa og bana niya wa day mo'y kasal, nakatuman na sa kabubuton sa Dios. Kusog kay mong ingong wa kanang imong relasyon sa imong silingan nga matalikod lagamay, libakon dayon nimo, nakatuman ka sa kabubuton sa Dios. Kanang imong pagsigig paningil anang utang, nakatuman na sa kabubuton sa Dios. Kanang imong pagdumot nga wa gyud mo'y tagdanay, pila na ka Christmas ang niabot, magsige lang kag kanta og Give Love on Christmas Day, o nya wa lang gyapon ka makigtingog ana, nakatuman na sa kabubuton sa Dios. Kusog ra ba kay kamo simbag misa di galyo, sa kay hug-hug kay eskolita, nakatuman na sa kabubuton sa Dios. Kanang imong pagsigig palit og slot karon, nakatuman na sa kabubuton sa Dios. Nya wa pa man kamo palit og sweet notes nga ticket, nakatuman na sa kabubuton sa Dios. Unsaon man nato pagsiguro nga natuman ang kabubuton sa Dios? Daghan ra ba kay ni-claim nga nagtuman ko sa kabubuton sa Dios? Unsaon man gyud pagsiguro nga ang kabubuton sa Dios imong natuman? Kay basin baya gabuhat ka ana, pero ang imo ra din kabubuton. Matod pa sa laing mga lugar sa mga pagbasa, labi na ni San Pablo sa iyang gisulti, 1 Corinthians chapter 13. Insya bisan pag may kay kumusangyaw sa pulong sa Dios. Bisan pag ipanghatag nako ang tanan akong kabtangan ngadtos mga kabus. Bisan pag akong ipaantos ang akong lawas ipalansan sa krus. Bisan pag makaayo kog mga masakiton, bisan pag naa ko'y pagtuo nga makapabalhin sa bukid ngadtos dagat. Nga iya dayang gibutangag sumpay, kunwa ko'y gugma, wala ni kapuslanan. Kana ra gyud. God is love. Ug ang tanan natong gibuhat tinukmod gani sa atong gugma sa Ginoo ug sa atong isig katao, nakatuman na ta sa kabubuton sa Dios. Matud pa gani ni Kristo, ang labing dakong sugo nga akong ihatag kaninyo, higugmaa ang Dios sa tibuok mong hunahuna, kasing-kasing, kusog ug kalag. O higugmaa ang imong isig katao sama sa imong kaugalingon. Pinaagi niini na tuman nimo ang tanang balaod
nga gisugo sa mga propeta ug ang tanang balaod nga gisugo sa yuta. Gugma nigilingay mong tupad ina nahigugma kanako. Kay kinsang asawaha dinhi nga mo claim pader nakatuman jud ko sa kabubuton sa Dios ngadto sa akong bana kay purtigyud na kong gugmaha sa akong bana ta sa kamot. Pagkayawan noon gid ninyo wa gini isas kamot. Naamo say mga banag naong dinhi kinsang banaha dinhi mo claim pader natuman gid anak kong kabubuton sa Dios kay ang gugma nako sa akong asawa gikas pagkasal namo gikas pag-uyab hangtod karon gauros-uros pa gini ta sa kamot. Ingon wa say ni isa ingon sa mga bana dugay dang mapawong na ha? Di ka mapawong anang bakba ting lawayag bakba maon. Abi kinsa man kuno ninyo dinhi ang nahigugma gyud sa inyong parish priest ta sa kamot. Yeah, ay konyo ulo-uloy. Ang salat ra gyud mo'y maka-fact check ninyo ana no. Ma-fact check yung mo sa salat. Kanindot unta no ang tanang gibuhat sa atong presidente nasod sa mga congressmen kanang tanan nilang gibuhat ba bunga unta na sa ilang paghigugma sa Ginoo ug sa atong nasod. Pastang nindota unta. Kanang ilang siging fight anang impeachment sa vice presidente nga bisag gi rolled out na ng ilang basihanan kanang confidential fund gi-justified na gidesisyonan na SCOA sa Supreme Court na way anomalya nya ilagya pong i-post ang impeachment sa inyong paminaw. Gugma ka ang nagtukmod nila na kadtong pagrally ni atong unang rally o kadtong ikaduhang rally gugma kaha ang nagtukmod ato. Gugma kaha sa Ginoo o gugma sa atong nasod ang nagtukmod ato. Kana ato nang hunahunaon. Kanang ilang pagsigig himo anang mga ghost projects, pangawat anang atong kwarta, billions and trillions, gugma kaha ang nagsugo ana. Gugma kaha sa Ginoo o gugma sa atong nasod. Kadtong ilang pagpada o gipapriso na ron dito sa dahig ang atong former President Rodrigo Duterte. Dili gani hatagan og interim release bisan pa man sa iyang kahimtang karon. Gugma kaha sa Ginoo o gugma sa atong nasod ang nagtukmod ana. Ato lang ang pamalandungan kay kundi gani maigo aning maong pamaagi or lagda. Sorry, bisag unsa pay atong gibuhat wrong. Kadtong war on drugs ni President Duterte, anti-war on corruptions nga daghang nangamatay. Gugma kaha sa Ginoo o gugma sa atong nasod ang nagtukmod ato? Tubaga. Kanarong pag-issue na sad og warrant of arrest ngadto ni Senador Bato de la Rosa sa ICC. Wa na mo report si Senador Bato sa Senado kay naglikay na siya sa warrant of arrest tingali. Pero nakadungog ko nga naama sa niingon nga dili man warrant of arrest ang akong gilikayan. Ang gilikayan nako ang inhustisya nga ipahamtang sa atong balaod sa Pilipinas sa pagkakaron. Ang pagkaway due process mo'y akong gilikayan. Ilasan ng mga katarungan pero gugma kaha ang nagtukmod ana para sa Ginoo sa atong nasod. I-check lang na nato. Nakaron unsaon man nato pagsiguro nga gugma gyud ang nagtukmod, gugma sa Ginoo, gugma sa atong isig katawo. Way laing model maorasad si Kristo. Matod pa niya diri bisag bundakan pa mo bagyo, baha, hangin og balod ang mudam-ag ninyo dili gyud matumba ang inyong balay. Unsa may pasabot ana
Ang tao nga tinuod yung nahigugma sa kamatuoran, nahigugma sa Ginoo nga mao ang kamatuoran, og nahigugma sa iyang nasod or sa iyang isig katao, dili mag-usab-usab ang baruganan ni ana. Dili mag-usab-usab. Maunay tinuod nga nahigugma. Mao bitaw nang sa kaminyoon, nindot kay nang inyong panaad, ako lang sad mong pahinumduman pag-usab. Dili na mag-usab-usab. Mo nang giingon gyud ninyo pagsulti sa kasakit ug sa kalipay, sa kahamugaway ug sa kapitos, sa sakit ug sa maayong panglawas. Dili mag-usab-usab hangtod sa kamatayon. Ninduta no? Usba imong kuan inawa mag-usab-usab ang color sa imong ngabil. Narabay uban, dipindi las isulog na sinina. O ang sinina gani, mo pagka green-green sa dungabil. Usab-usab sad, hastang pilok, o say mag-green-green. Ang bag, mausab-usab. Ginagmay ra ng kausaban. Ang mga dagko girong kausaban, ang babae, himuong laki. Ang laki, himuong babae. Di na ginagugma. Puy ang kamatuoran, ang kapadiroy, di mada. Ang pari sad mahimo sang amahan. Ang pari nga Katoliko ba, gidili man na namo nga mahimo ming murag amahan nga pareanang liminister. Mausab gyud. Ningon gyud mi nga usaon na tao ra man taon ta. Mag-usab-usab ang desisyon ba? Kamo sad inyong gibuwagan, nanaroy daghang nibuwag sa bana, nibuwag sa asawa, nausab ng desisyon. Naaga na iko'y gipangkasal, wa da nga tig usa ka tuig, nagbuwag na, nangausab ng desisyon. Ngano man, kay ang ila daing pagpakasal, dili tinukmod sa gugma. So timan niha, basta dili mag-usab-usab. Ako mga staff sa diha, karon na Elisa na, nanay nangawagtang. Ngano man, nangausab ang ilang commitment. Usab-usab ba? Muna ako, wa jud ko mausab. Sige jud ko baligyag slot, may mo palit magsawa, mo maligya jud ko. Hala mo diha, og di mo palit. Total kamo ra may paninglas Ginoo. So ako nasan mong i-update ang atong grace niabot na og 96,298 ang atong halin ka slots, napay 603,702 ka slots na available tag 100 pesos per slot. Ang atong PPSC para ni sa ato dinhing ongoing nga mga projects karon, nakita man ninyo no nga daghan kay tagipanghimo dinhi karon. Ang atong halin niabot nag 71,531 ka slots, napay 28,469 ka slots nga available tag 100 pesos per slot. Doon na ni 162 slot challenge nga tag 16,200. 177 na ang atong nadawat. Kaning atong challenge, ako lang ning ikuan no. Kanang sanay tawag na disclaimer by tawag ani. Kanang ayaw kay ninyo monitora kay usahay ang atong mga accountant dili kay sila ka account dayon sa atong mga challenges kay ila pa man ang susihon ang individual, ang usahay ang total lang tan-awon aron ma-so dayon sa atong slots. Pero hangyo sad nako sa atong accountants nga monitora gid ninyo maayo. Og nanagani challenge record dayon unya. Wa gani challenge kadtong mga individual nga slots. So mo na nay ato karong PPSC nya ang atong DPR ni dako-dako nang atong natigom no. Kay naay dako-dakog nihatag na DPR gahapon. Congratulations antong nihatag. Karon ang atong DPR nga napundo 18,228 na ka-slots. So posible na ning makahimo og mga 31. So gikan sa mga 25 nahimong 28 kabalay, karon posible ng 31. Ubay-ubay na sa tag mga applicants, murag duol-duol na tingali mga 60 or 70, nya 31 ray atong makaya. Ato lang tagaag priority ang katog yung labing nang inahanglan. Ang atong team ana nga mo analyze mao ang atong PPC o PFC. Mga officers nasa sila team nga mo susi ana. So kamong nang apply pagpa
himos inyong balay, huwat-huwat lang mo kay susihon pa mo ana ilagi ng na sila'y pamaagi sa pag-check o sa pagpili kinsay unahon o tukod. So human aning atong concert sa Sweet Notes, musugod na tagpang tukod sa mga balay nga atong napilian. Salamat gyud kaayo. So atong tagaag masipang pakpak. So ang kuan ang inyong pagpalit og slots dako kay na og ikatabang aron dili mag-usab-usab ang atong pag-atiman sa atong parokya. Kay wa na tay ikahimo, paani karon tanawan ni dinhing atong sulod sa simbahan. Unsay tan-aw ninyo, ni arang-arang ang naong o nabati? Nindot naliwat na ninyo mga naong, no? Nya din-amo mo palit og slot, wa sad mawa ni mausab sad ni. Ganam sad, mayayha sa nigbalik. Ngadto sa gawas nakalibot-libot mo nga ris gawas. Unsay inyong tan-aw sa atong palibot? So nindot na sad no. Tungod ya po na sa inyong slots. So makita ninyo nga ang ato di ay ginagmayng hatag tag 100 pesos or mo challenge ta naagi di ay tay mahimo. So, puhon-puhon kung magsugod na taghimog mga balay, ato na sang ipakita ninyo ang before and after. Unya kibaw ko makatampo sad na sa kaayuhan sa mga tao nga karon nagantos gyud kaayo nga way kapuy-an. So inaut-unta ato yung tagaan og pagtagad ang pulong sa Ginoo nga nag-ingon, nanginahanglan ko imo kong gitagaan sa mas pagkaon, ilimnon, tubig, balay, bisti, tambal, ug anha na nato kuhaon nining atong mga slot-slot. Mga igsuon, iampo nato ang atong mga leaders nga unta mahimo silang lig-on nga instrumento sa gugma, grasya sa Ginoo para sa atong nasod, para sa atong mga katilingban, masimbahan man nga leaders o sa gobyerno. Nagkinahanglan kita ni ana. Dili ni masulbad nga sige dong tagtudlo sa tong kamot nga ikaw Marcos, nabitay ningon ako, pader, gusto ka mo resign si Marcos? Nako, di ko gusto Bongbong Marcos, di ko gusto mo resign siya. Kaanugon sa akong pagbutar niya og sa ni BP Sara adtong ilang unit team. Ganahan jud ko tiwason nila ang ilang termino, pero i-adjust og jutay kung di man dako nga adjustment ang ilang performance, labi na gyud sa atong talahorong presidente. Kay kaning nang hitabo karon sa atong nasod, siya manggid-ani ang mabasol. Wa manggilain. Siya ra gyud kay siya may presidente, bisag moingon siya wa koy kalibutan ana. Unsa man kang klasihas pagka-pangulo, ikagoy pangulo. Parihara nasunog ang simbahan, inya inig pangutana ninyo, Padre Siano, ikaw may parish priest, nganong nasunog mo to? Wa ko kahibaw. Padre Siano, ang imong lay minister o ang imong kanang liktor nagkinabitay naman na. Wa ko kahibaw. Ngano magkakahibaw ikaw may parish priest? Ang imong sakristan o mga asyirit nagpuyo-puyo raman di ay na. Wa ko kahibaw. Di ko kaingon ana. I am accountable. Kay ako may pangulo. Ug ang tinuod nga pangulo sama sa ulo nato masayod gyud unsay nahitabo sa tibok lawas, bisag matunok lang ng kumingking ang ulo makahibaw gid na. Di ba? Bisag unsay gibati sa tibuok lawas ang ulo mahibaw gid na. Ug nahibaw ko nga ang atong presidente nahibaw. Kaso lang kuwang pa siya sa gugma. Kuwang sa gugma. Mo na iampo nato nakamao na gid siyang mahigugma sa tibuok nasod og tibuok katawhan, dili pinili lang. O kita sad nga mga membro sa atong nasod, higugmao nato ang nasod, atong tabangan og tabangan ang pagbungkag niining yawanon nga mga kinaiya, maghigugmaay sadta og magtinabangay.